Hi everyone, good morning, good noon, good PM everyone. Dana ni sa buntag to hapon. Kay karon adto mi sa uma. Mang hami og lubi. Buko imong among ibuko yan namon koy bisita ron ang classmate ang amo ang naman ang nami bisita nga among silingan dito sa store. Nya ang asawa po sa ko ang isuon na apod. Nya napod ang ako mga pag-umangkon. Amo nang mangmam ko sila kanang lubi. Mga on sila butong. Ngita mi butong o dra. Kat-kat na nga ang akong isuon. Asawa sa kuang. Kat-kat yun. Ba ba? Wala gini unod wa gini unod na. O inod. Dito nang oras ako na diri. Hi guys, welcome to my heart. Kan mo heart. Sige ko nang sige. Hi guys. Hi guys, welcome to my heart. Yata to ba? Ay, gidi. Dito jadi dito. Ano ito kabang nga pang Dari na usang ko dito rin. Lah. guys, Lolo, pangay ikaw ito na. kabang. Try ko na siya. Lami di ara ya, di ara. Nanay timpla. Nanay secret na among lamang kayo. Agoy, abuan ko ninyo. Patay ko uyab. Diyan nga. O sa ni ko. Bakit? Kaya na ito kabang. Ang uyab ako kailangan. Ano. Basta diri sa Agoy, Ginoo. Ako paano sila disco? Gikan sa kanang nangha paglubi, mga mic kag mga naong. Nya karon no. Ang mga daggoy na to, mo grabe na to mga daggoy. Ako Oy. di haggard ninyo kay ha. Nahagard. Agoy. Ako ka naman at bang ha. Sa ko dali diyo. Heart. Welcome to my heart ko no. Agoy, Ginoo. Welcome na kayo mamasod sa akong live, guys. Ara, dala sila. Pinot akong live. Babay din sige babay mo diha oh. Hello. Kamera. Wala si Kana oh. Ha? Tidak am kita. Hi. Hi, welcome to Hello. my heart. Chod mo tiri. Jud mo din. Sige. Namutong intaw miro adlaw. Lagi batasan rin yung jolly din na. Hotel lubi. Namis kalabian mo ha. Tara. Nak, pagandam na kay mo ang tuno si angkol mo. Sige. Last na lang. Sige, video yun. Video. Jared. Smile, Jared. Hi, Rain. Hi. Welcome to my heart. Hello. Grabe hagi na mong lingawa gyud sa mong pamutong. Kay do naman koy pagumangkon diri pod nga kanang bayuton nya mao ni siya nga kuan gyud siya kanang may nakapada mo og kanang happy. Kaya daghang kay siya komedya. Samtang nga nawa gud ang kainit gud. Nawa pod ang amuang kakapoy. Kay busog di kay mi as in busog. Naman ka sa kabaldi ang among nabutong niya. Gamay nang kay nabilin. Gamay nang kay nabilin sa butong gyud. Nya among gipunan kay dad una mo dito sa tindahan kay tampo koy mga akong gidikanan dito akong amahan mukaon dito ako ang mga ubang igsoon na among punan. Man migkaon. Amo na lang punan kay para dadon dito sa tindahan. Akong anak may muuna sa tindahan niya ako na pa ko dire mabibilin kay bukid lagi kay nang hipusonon. Halay kaon og kuan ba? Ari. Ano timpla nga lami, guys. Mo nang tamis kay murag kamay. Timpla na sa tagiya. Ay, grabe sila. Malingaw lang ko nila kung naani sila ni sa amo bisita kay ngano daghang kenjo. Agoy niko. Naglumay ang lubi. Para Mura. manamit saya. So thank you for watching everyone. Mo ni mong live dinhi sa bukid, dinhi sa probinsya. Kung doon na may bisita, daghan kay ming mag-enjoy. Mas balig yung nga doon na tayo mga tanom kay doon na tayo mapupo, doon na tayo makaon, doon na ma-snack. Kung doon na bisita nga mo, bisita sa amo, sa maning butong. So thank you for watching everyone.